Saturday mga laagan! 𝗟𝗏𝗟𝗀 and Gerald! Howdy everyone! Howdy Jude! Howdy 𝗟𝗏𝗀! Oy, grabe kayo si Jawo. Nag-prepare yun Grabe ka siya. itong mga attire ka ron, no? Siyempre, inspired by laag trivia. Alam niyo ba? Kuyogi! Dapat paana na lang si mong mata. Nalagay ka din sa imong classmates doon. Ito yung trip mo. Oy, no-cry. Nabiling siya sa bus. Saba din na, oy. Unsa man yung gitala ang liluan dire. Hadlok magot man. Ipabawnan siyang mama. Okay, so dili na atong tuyo dire ang bardagulan. Nata diri karon sa usa ka nindot kayo nga lugar diri sa City of Naga sa bagatang bahin sa Cebu. Kay padayon man ang atong pagpangita og mga lugar nga haom alang karong Lenten season, di ba Jude? Yes, Joe. And kani nga lugar din ni 𝗟𝗏𝗟𝗀 and Gerald, dinhi ang lugar nga kita ma-relax. Oy. Maka-communicate sa atong kaugalingon. Maka-reconnect sa atong kaugalingon, di ba? Favorite word. Yes, di gid na mahuman ng episode nga wa na nga word. Yes, of course. And of course, for sure, it's an healthy adventure. Wait. Dinhi. It's a healthy adventure. It's a healthy adventure, mga laga. Conscious na kayo. Ayaw tayo pakata. At least. Healthy siya kay daghan kay itong mga fruits nga makit-an diri karon. Oh. Yes. Sa unsa man ni 6 hectares nga farm diri sa City of Naga. Lami kay adtuan diri. Unsa ka nga mga fruits atong matilawan later. I'm very excited, no? Nindot na ang mga fruits. Wait, ang mga fruits iparis na sa Roskilios. Ay, sorry. Oo na guys, adto na ta! Asa man ta mo adto? Abot ninyo. Ano ta sa Adtoa diri sa City of Naga. Wait. Diri jud. Adto na ta. Okay, nauna naman siya. Let's go. Let's go, guys! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Ubantado nga sa kalambuan. Oops. Hibernate lang una ta sa kabisi sa city proper. And let's be one with nature. Just few minutes from the main road sa Lakbayan sa Naga, makaabot na ka dire sa uphill portion sa Barangay Pangdan and you'll find this new spot to watch out for. Oh yes! Naatuan na gyud nato ang Adtoa Farm, a 6-hectare developed farmland diin ninyo makitaan ang klase-klase sa mga pananom ug kahoy. Iisa ang kamot sa mga green thumb because this will be your happy peel. Just roam around and you'll see the majesty of God's gift of wonders. Of course, this is properly maintained aron masiguro nga mabuhi gyud ang mga gipananom dinhi. May kaugalingong drainage system so it won't be prone to disasters when calamity strikes. Take note local farmers ra gihapon na nagatiman, providing livelihood to the people living in the community as well. Aside from the fact that this farm is a gift to Naga's tourism. Amo ang mga local workers are actually local because lisod man ni siya. Oh, lisod man ni siya anion, no? Even our diner local atong gikuha. Yes. Talking about jobs, no? Then when we develop this one, until now, no, we develop this one. Local sad ato ang gipang kuha ng mga tao, no? And second is that naamang good ko sa civic organization ni Rotary. So kami when nabagyo man ni sila, no, so atong eskwelahan, we made sure that the donations of Rotary also nakatabang sila ng eskwelahan, mga libro, ilang water system, no, itong mga tangki nila dire. So we help actually the community through those efforts, no. So mao lang ni sad ammonia kung kinahanglan sila kanang na mamikanding, no. In our another farm daghan mig mga imported na kanding, gusto sila mo change sa ilahang kanding na Bisaya nya, murag kung sa tao pa imong gusto paliutag Amerikano mag-inis na mi o gina para na hybrid lahi ra yun yung hybrid. But wait!
I'm sure you're curious about how the farm got its name. Bitaw, nganong Adtoa Farman? Well, kani siya, napalit na mo July 2020. Lasang pa ni. Nakita ni namin kato ganing pandemic na sige lamig hiking. Nya ako ang with the kids, mo na sila na adto ta sa katong yuta natong gitanaw. So apparently cross our mind na the best term for using this one is adtoa. Oh, Very adto. witty, no? Nasa name recall. Lagi And, si name recall. and kung makadungog kag Adtoa, it's a makonect siya of a destination, Correct, of a place. correct. Yeah. Interesting. Sama sa ka-interesting sa mga pananom dinhi. Here is where you can find a wild plantation of dragon fruit. Wow! Mga lagan, we are at the center. Center youth. Pray nang nga nato sa... Guys, challenging mga is sa- 6 hectare na farm. Yeah. Oo, niya saluyan nato mao na gini ang plantation sa ilang dragon Dragon fruit. or also known as Pitahaya or pitaya. yes, which is a Wow. native of Central and South America. Yes, Kabawa mo ng dragon fruit. Ouch! This is actually rich in lycopene. So nga good siya for Yes, for the heart. Yes. Maka-lower man good sa risk sa heart diseases and even cancer. Anti-cancer and also antioxidant. Oh, really? Yeah, it belongs to the cactus family. o ding hait-hait siya. Yes, oh. And nasa ko na-learn ka ganina ni sir. Na-learn Kani ka. siyang kaning mga dragon fruit, it's kanang less ang iyahang pag-maintain. Why? Yes. Kaya it just needs sunlight. Yeah. Hilig yun na siyang init, Yes. no? Di sama ninyo. No, paspas kayo nga sington. Okay. So we are looking forward sa mga sa future days nga mag-offer na sila dragon fruit shake here. Yes. Ako no, kay ganahan kay kog dragon fruit. All the more nga ipabog now ang dragon fruit. Yes, it's in the fridge. And then imo siya pikason and i-scoop lang nimo then eat. Yeah. That's how I eat dragon fruit. Ako mas ganahan ko i-shake it siya Nga nang dragon fruit man siya. Ang tawag sa iya. because it looks like the Dragon Ball. Wa siya kasagang sa question. Ano mo bright kay ka? Di ba yung mga Sige, spikes? nagbalik, ana. You look at the spikes, di ba? Mura siya kanang it resembles sa dapat dragon. dapat i-research natin. Di, sakto na. Yeah. Oo. Perfect ba ako? Anong lagyo kay ta? Anong lagyo kay ta? Mura tag nanilingan. Anyway, maguwan na lang ta nga mamunga na gyud this ya. Kaya wala I'm so pa gyud ang mga excited. dragon fruit. Di ba? So hantod yung mamunga na arya punta dire. Okay? Kaya ang Magbantay. dragon fruit, 𝗟𝗏𝗏𝗏 and Gerald know every after 6 to 8 months. Yes. Mabunga sila. Mabunga So na dili dayon lang gyud siya. ka. Dili ra jud ko. After 6 months balikan Yeah. ka na mo. So, ito na mo, loyal. Bye. Loyal. Dili na Bye, daw siya, Jude. loyal man daw siya. Bye-bye. Bye, Jude. Anhin na lang na siya sa farm kay belong man na siya diri sa farm. Pagdaghabol Jude, bye. Here in the Philippines, there is a growing dragon fruit industry. Kaya mga produkto ini, mamahimog yun nga i-serve as food and beverage. Currently, naghuwat na lang ang mamunga na sabog dragon fruit ang ilang plantation. But mind you, unlike other crops or fruits, mudagan lang around 6 months og mamunga na sab ang mga pananom sa dragon fruit. Dili nakamuwait og forever. O maybe taas nga panahon. Aside sa ilang dragon fruit, diri sab ninyo makitaan ang mga dagkong kahoy sama sa mangga and other fruit-bearing plants nga gi-import sa laing mga nasud. Pero what I actually like about the place is the fact that you can move around. Kanang dili ka maghuot, Jude. Ay, sorry. Strike one na ka, Gerald, ha? What I mean is, here you can jog around. Go, Jude! Go, Jude! Okay, stop. Wow, pangmaka na to. Ay, madagan. Oh, bayan nyo lagi kong ibiyahan. Kinahanglan magikag-exercise Jude Torres, di ba? Unya, kumusta man ang imong pag-jogging? Murag tinuod lagi ang pagkana. Tinuod niya. Ginawa sa siya. Mga lagan. Ay, seryoso ako. Katawa lagi ka. Naghangap gid siya. Murag kadungog gid ko sa So, Pero mo na to, ang gamay na ito ang distraction. di ba supposedly drama naman to. Pero
Pasturyaan na siya. Pizza! Giyara ko siya. Tanawa. Tanawa si Gerald na po. Sorry. Ito mga alagaan, kung doon na mo yung mga fitness goals, Yes. so mo bisita din sa Adtoa. Oh, gusto Wow. sa katip, no? Kung mo-jogging ka diri, ayaw pag-pull. Wala good ko. Nawala. Gisingot kag maayo dito. Kung siya pa plan nga mag-jogging today, no? Pero ilang akong gibiyaan. Pero, syempre init man karon. Naman sa sila tubig. You always have to hydrate yourself. Yes, rehydrate, Jude. Ano si Mom? Nakapag ng tubig po kanina. Hello, si Ma'am Gigi. Thank you for the water. Ma'am, ato na ihatag niya, ma'am, kay Murag. Thank BP you. pa na. Diba? The very beautiful Ma'am Gigi. Yes. Ikaw manani, i-BP na nato si Jude Torres. You want more? Mahimo sab ka nga mag-stroll around while enjoying the scenic view of the city of Naga. Perfect kaayo sa ganahan nga mag-camping o bisan team building. But wait, murag layo na nga atong gilakaw. Jude, are you still there? Guys, nakurog-kurog na siya, guys. Rescue! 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 Tuara, ingon pagid ko, nag-SOS na gid si Jude. Ay, kahangak. Murag wala sab kagikapoy ha. May pa mag-fishing na lang sa ata. Naaday diri? Oh yes, they have their own aquaculture system for their tilapia fish. Usa sa mga activities din sa Adtoa Farm mga lagan mo ang pag-fishing. Di ba? Look at natay pond dinhi nya kani nga tubig sir, it's a natural water gikan Natural tubod. Yeah. and then Tayan Jude Torres, Yeah. ang tilapia. you want to experience Yeah, we want. Duha ka colors. Naay black ug kanang naay orange. Ay, bitaw no? Colorful kaya tilapia. Boss, you want to experience o tilawin? oh you ask anong orange na Bawa ka mangutan na. Anong orange Di ka this? pure Yeah. vegan. it's an imported tilapia. Yes, Orange yes, imported tilapia na. Sama na mo, imported. So hungry, oh. Grabe ang school of fish, no? Lamig ni siya tilapia kay dili siya langsa. Sumamala na. So kung mukusog ang ihang spring, mo overflow na siya. Pero kani sila sir Ang mga isda. nara Dili, dire. nil siya, adi na siya. Kaya ang tubig naman mo overflow. So pwede po ta magpa-fish spa diri no? Atong so ayan. Magpa-fish pa. You want? No, no, ang ilang mga isda kay vegan man. Ay. Sorry. Hala, basin dili na ta maibot diri ha? Oh ho ho, you can't blame us, Gerald. The place is so perfect. Maong bisitahon yun bisan kung soft opening pa lang sila. Kita may Adtoa Farm, so through social media. So, amo gitry og ari. Yes. And mo to siya pag abot na mo diri kay grabe siya kanang satisfying kay siya, fulfilling kayo sa feeling nga it's a place jud, a best place to unwind jud, labi na gikan sa city or you can work or to distress jud. Right. Yeah. We need that at times, no? Yeah. Nga murag Kayo, makalimtan to kadyot ang atong mga distress. problema. And Adtoa Farm is the perfect place to distress. True, to Okay. unwind. Mausan mo, Sir Alvin, Yes, no? sir. Yes, Oo. sir. Kanang mga people diha, mga tao, kung gusto mo perfect place to burn your fats. Wow. This is the perfect place. Oo. Yes. Actually, you can watch the sunset over there. We have area there. Ay, Sunset ganun or na. sunrise. Late afternoon mo. Kita kayo. Yes. Oh, late afternoon. Very nice Padong place. evening Very yun, nice no? place. Ug aron makumpleto ang farm feels, may mga gibuhi na sab dinhi nga mga mananap nga friendly ra sab sa mga bisita sa manamo, mga laag buddies. Wow, I can spend the entire day here. Truly, if you love nature, it will love you back. Uy, nindot itong experience diri, no? Sa Adtoa Farm.
Well spent, good. It's a weekend well spent kayo mga laagan. Grabe kayo. Very serene ang place. I so love it. Yes, it's a healthy. Wow, time to redeem herself, himself. Kung sa di pa tamalana Itself. yung nakita. Naka-redeem na good siya sa iyang kaugalingon. It redeemed itself. Ay, sorry. Ay, sorry. Yun yan ang mga bardagulan. Semana Santa na next week, guys. Well, speaking of Lenten, diri sa tuloy makita ninyo ang imahe ni sa Our Lady of Lourdes. Usa ni sa mga musugat ninyo once you get in diri sa Adtoa Farm. But there's a very deep story ang kining Our Lady of Lourdes na dire kay Bao ba mo? Kaybaw nami. Sila ang mula kaybaw. During Odette. Yes, during the Typhoon Odette. Nawala ang image. Yes, they were really looking for Yes. it. Kung asa na gyud napunta or base nabalaka sila nga base naguba na gyud ba ang Yes. imahin niya. But to their surprise, ilang nakita nga naghapa ditong dapitang Sa mga dragon fruit. right dito sa na plantation trees. mismo. Yes, just very minimal damage lang Kana lang. ang natagamtaman ani. Pero ang dragon fruit plantation mismo wala kayo damage. In fact, after ato naka-harvest pagid sila daghan kaayo nga mga fruits. So they thought that it was one way of somehow protecting the entire plantation. They from saw the that wrath as of a miracle, typhoon. di ba? Yes, usa ka milagro. But you know, in many small ways, naagid sila yung mga mabati nga mga milagro dire. The fact nga they were able to turn this into a beautiful farm, that's already a great miracle. Exactly. No gikan sa lasang kaayo when Yes. they bought the property, and then look at it now. And most of the reason nga every February 22, ma'am. February 2, mag-start sila sa ilang novena. Yes. 11 ang fiesta. There's a fiesta happening Kay here. bao ba mo guys, nga maka-remember gid ko ning fiesta sa Our Lady of Lourdes because one, death anniversary siya sa ako ang lola, and then second, birthday siya sa amo ang manang. Happy birthday in asa advance. Among late manang. Muari na lang ka. Yes. Celebrate nila. Yes, of course. Okay, Makifiesta nilang ma'am. Joe and Gerald, no, worth it yun atong pag-anhi Yes, sa Adtoa. Very worth it. Of course, we'd like to thank the people of Pangdan for welcoming us here. Tanang mga staff, Silang of course, Ma'am ang Gigi. management, ang mga nagpuma diri sa Adtoa Farm. Thank you so much. Very friendly kaayo ang mga staff, very accommodating. I can feel the warmth Yes. sa ilahang pag-amuma nato diri. Pag-abot pa lang nato, grabe na kaingisi sa ilang mga now. Yes. Sakto. Joe, Gerald, balik siya ko din sa buntag, mag-jogging ko. Kay nindot kay din mag-fog. Oh yes! Dilagi mo mo to nga mag-jogging ko. Baguio feels. Kung mag-jogging siya, ina nang tingo, bug. Sorry. We're looking forward, no, kay a new this 2023 ang ato pag Mag-jogging siya. Iya gihapon ning sulobon kay samtang mag-jog siya, mukhaon siya gruskilios. mag-jogging siya, magdagap siya glitchon. Pero Gerald, grabe na dyan kay Singot na ito yung David. Oh, nindot mag-sunbathing po diri. Nagtataka ka na rin kuratan. Nagtan na to tan. Mo na sila gusto nga wag yung hinunggan. Okay, so I guess we have to say goodbye to them. Only week naman next week. Uy, Only Holy ato Week ang pag-isag pagpinitensya. Yes. By the way, Holy Week next week, so wala tayo laag lokal next Wala, week, lokal. next Saturday. But Uy, we will see panghatag you mo, again. binignit ha, Biko, Gerald ha. Yes, Yatag sa amo. ako mismo. Imbis magpuasa. Di beta, we'll see you after the Holy Week sa atong laing adventure na sub. I guess that's outside Cebu, di ba, Yes. Jude? Why? Outside Cebu. Ato kang buhol. Lagot siya. Lagot siya, guys. Yung ibisita yung mga friends nung Tarshir. O, pagsuwat nagsugod yun. Anyway. Daghang salamat sa iyong pag-uban na mo. Next week. Mag-uban na samta sa inyong kinaham nga Saturday Lag Travel Buddies. Dili lang sa Lag Lokal! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ka kumanlaaga. La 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 ang lokal. Upang dadungan sa kalambo.